hapon. Naman, masakit to mga siya dito. Ate, kay grabe nyo. Alam ko laka pa mga gani. Kung ipahuway na sa mong isugo nyo, para pagpauli siyang lawas ba? Kanya, kamusta man yung lakaw? Nanangay lagi ninyo. Tungod di may dinsyo ba? Ay, ipahuway pa mong siya. Ay, di da. Imbis na niya ito mo continue, langay na noon. Bawal na break. Unya, unsa naman ni ron? Grabe naman kagubot. Saan mo nagkadaghan ng problema ni? Dito nyo. Kanang problema may tungod sa kanding nyo. Dilim ka na akong problema. Pero kung buhay mo gani ng yayo pa karon panahon na, madakpan lagi po na. Problema. Nya, saan naman na ron? Kung dako pa ng kanding, nagsamok-samok ng mga terorista ka ron. Ay, ilaram na sila nyor. Dili ka na sila daghan. Muabot yung panahon na nga, madakpan yung po na sila. Sa dili madugay. Kanya, karon, saan mo na? Masakit to nas din siyo. Lalangay na akong gisugod nyo. Mao lagi sab. Oy, sulti si Dingsyo ha. Naikaya ko'y pulis yan dapit. Kay ka na si Dinsyo sa tanaw na ko. Ngayon, sakit sa utok. Butaw nyor. Pero ako nyor, ma'am ko balibad ba? Sulti ko si Dinsyo ha. Kay maulang yapon. Kasi, maulang yapon niya kan Dinsyo. Kaya ang gahom akong ihatag ni mo, magpinarihapon ka. Huwag nahimo. Sige lang sanong, sige sanong. Huwag nahimo. Sakit na kung lapad na hinoon. Lahi ra kay kunyor, oy, lahi sab to siya. Kana lang ganin doon ako idiliya yor. Iya jo supakon, mao na mapalpak mi. Eh di pala sa musupak. Aw, mulampos mi. Bugo yun. Sakto ginahin mo nyor. Nga masakiton sa utok. Hoy, ikaw ha? Kasi parihara mong dugo ah. Pag mulakaw ka ka, ayaw yung pag-inusara ha? Pag yung kauban ha? Kinaghamar naman sa bibyo din eh. Kaya ra kay na ko nyor, oy. Labi na karon imong itagang power, may katungod nako. Asos, kaya kay na ko nyor. Di ko parang dinsyo nga madala gudlat. Ako, asuway ko nila. Makita gilang ipangita. Si Dinsyo lang mo tudlo sa tao, hindi siya mong kuyog. Ha? Ito si Dinsyo ha? Ah, wala problema nyo oy. Naidaghang mga batanon. Katong kandinsyo, iya lang to. Kana imong gi-implementar ako nyor. Implementar sa nanako. Ay, si Dinsyo lang yan po may mutudlo. Kung siya mong kuyog, dili na nato siya sa likway. Kaya siya lang nagtulbago na ko sa akong suko niya. Ano pa na? Ay naman ni si Andoy. Kasayo ba nawagtang yung bataa, eh? Nanay, saan ba? Di magitudugay, nigikan si Andoy paglawig sa kandi. Ay. Sige na. Pinig-abot ni Andoy, ikay sulti na lang niya ha. Nagkita ni Ma'am Akaro. Ingon siya, nga dili ko na naipalawig dito sa layo usa ang kanding. Kay malagmit, siya na rin nga dautang tao sa ako Bitaw na, bitaw. Nya suma para bas masulti-sulti din ha. Doon na na yung mga armas. Doon yung mga armas na. Ay, doon na! Nya peligro ra ba na nga misama unyang tao na si Andoy ni Butoy, magpusilan. Ako sultihan si Andoy, na inigabot. Ay kalimot ha. Tingali masudyaan tang Ma'am Amparo. Og ingna sad siya, dili sa pagawas-gawas ug magabi kay peligro kayo. Hala, mura ba na ibuhato ni Andoy na eh. Basta magkagubot lang gani ang kandi mo, gawas ra ba dayon? Aw, ato na usbon. Di na natutugtan si Andoy nga magawas dayon. Kay nakanarbang matulisan, armador ba na? Basta sadra pa mo na eh, kamong tatay, gawas sad. Aw, ato na po ng usbon atong kinaiya nga magawas pa ni kasika sa gawas. Sige na, ako inom si Andoy. Mas mayo lagi, magmat mo na taan ni Mayo. Ay,
Editsyo! Noy! Noy, may buntag niya. Ay, sa. Oh, ano yung ka magdaan, Noy? Muna na, rasa ka rin ako sa kay limot ko kay taas sigod. Sana, musta ka? Nga, Noy. Kumusta mo itong kuwan? Okay ra. Morin. Morin naluwi na sila na ako. Pahit, gyud. Kay doon na ba tayo premyo o magbalampuson ta? Maon lagi. Murag lisod. Pero ako lang sustinahan. Kaya rumadayon na itong plano. Nangumustam ko si Ersebio, Noy. Bayan sa gisugo na to. Aw di ay? Nya. Ako lang siyang gingnan nga. Mintras tanto nga wa ka, ako lang siyang sustinihan. May pa. Sustinahan ako sagot. Para madayon na yung isugo na to. Doon ingon siya. Nga mintras tanto nga mga gibati ka pa, ako lang unay mapadayon. Ako lang unay mukuyog sa mga tao, pero ikay mo tudlog kinsa. Ikaw lang gyapon ka. Ayan na nauban kay mga suburbio kay nagdako. O nya, Noy, si Andoy, pakuyog-kuyogon niya po na to. Ako samday. Kung masayog kayo, kasok eh. Madlok mag ako ng anak. Why accepted? Adi lang siya siguro kasabaan na yan. Ako, hindi naman kasaban. Dukla! Samot na. Duklon. Basta mag suburbio. Dukla. Why kon? Adi lang siguro O duklon. anak-anak. Pailisa lang natuglain. Kay, bisim ko na siyang mga pinuhing kanding. Si Biano at Tua. Nya ka na ko anak, pabadag yun na. Kaya aron magkatuog yun si Eusebio nga matinudaan tas atong gitrabaho. Oo, oy. Pero, siguro asad tong kasi Marlon. Kaya nagtinguha, rabi siyang hilin. Imo kinara munday. Dunggan ka. Siya lagi ka matay, isda. Bawa palibak. Ay, pero alam ko ni Vinsyo nang arang-arang naman ni siya. So ang pag-arang-arang, kahit kag oo, Nganong di ay? dadong gutan ako siya sa lungsod. Kay pahiling na ako sa kaila ng mga doktor. Di man mo sugot. Ang sabi nito pagkato na mo ni Sir Marlon nagmatay. Naghiling naman ko ato sa doktor. Bitaw nang. Dito naman mi. Parehara na oy. Saktos matoy. Parehara na. Bisa pagpila ka doktor ang hiling na ko munday. Maura na gihapon. Ang itambag sa doktor na papawayon sa piling. Dili sa pasukon. Ano awa? Yan ingon sa bang doktor nga dili sa supak-sukapon para dili siya masuko. Kanya kinsa may masinupakon matoy? Kanira man sad siya? Ay, mga gahay mo ko, oy. Meron biyay! Kato. Ano kadaot sa akong asawa, matoy? Mulaban na yun, hilin. Paita ng tiguang nga. Tiguang ikaw rin ka tiguang. Pero arang-arang lang anoy. Kay muram sa dituo nga masakit ton jud ka. Mao yun. Noy, ikaw lay bahala sa imong pagka-artista ha. Ako na sila pagkitun sa akong arte nga pampapapawa. Ikaw mo bahala na noy. Hindi ko na kasi mga kasama ni nanay nga. Dito sa mukyan ng mga kawatan yung mga armado na sila. Kay bawo man kung armado sila. Pero magbantay-bantay masad ko oy. Ay, bantay nga. Di lagi kita magawas-gawas. At pero gid kuno tas ato ah. Di lagi na mahimo. Ano kawato niya ng mga kanding? Di lagi na mahimo. Sagdaan lang dyan ko na ng mga kanding. Kawato niya ni. Oh, sayo na ah. Di ka kaganahan kawato ng mga kanding. Hinawag tag mga tanod gun. Da. Tanawon lang gud nato kung sa atong mahimuan ni. Ang importante nga di ni sila makawat. Basta mao gito yung giingon ni ma'am. Napiligro gid kaayo kung magawas ta gabi eh. Kinako, mahadlok. Kaya nag-ingon na to nako si Simon ug si Bonnie nga magpatrolya sila kada gabi eh. Iya, guna na sila yung mga armas.
Doon na. Diin gud na sila armas nga gidid-an ba yung mga tao pagkupot ana, labi nagway lisensya. Oh, basta kay kung unahan sila, musuko naman gid sila, di naman sila mahadlok. Masad no na pang dipinsa ba. Tara ay, Simon Boni ay abot na. Kay Flor. Ayaw naglakaw tayo na kay Simon ay ako no siya ituyo ni mo importante. Ano sa may tuyo niya? Sulti na oy. Di pa. Dugay-dugay pang hangol. Uy, Unsay tuyo nimo ay? Sulti na. na ako nalay sulti ha. Kini, sos. Kini siya. Gusto siyang mga asawa ni mo. Mamahin ako na siya. Gusto yung pangasawon? Ikaw good. Ang hamsag ako. Good. Tao day kanang ikaw manggoy babae nga nagpabuhi sa dugay nang namatay kong kasing-kasing. Grabe ah. Lay, ninyo una gina siya. Hindam naman na siya. Na, mamay na siya. Sige lagkurog ang tuhod. Sige. Katarunggod ninyo. Yeah. Sige lang good para makakaon sa tagsupon. Pagkang super ice cream. Sige na nagsulog CR. Sige, gunahon na nimo. Kasi mag-relax tago. Na? What? Nang mo. Total. Uyab naman ka mo. Kiso ko'y nag-ingol. Oh, uyab naman ta Flor, gisugot na gani ko nimo. Uyab na dahil mo, Flor? Kamuha, sikreto kay mo ha? Day, kinang ayaw na ni gayo ay. Ninyo na mo. Parang doon na di kuyog kay Simon sa bahay ba? Nabi? Koy! Taka lang kang tabi si Muna ka da. Uyab naman ka mo. Di, sak may dugayan. Wedding. Lain na nimo Flor oy. Gisugot na bitaw ko nimo. May embaras mo sa taani. Eh, gisugot ti ka. Pero usa na to kaadlaw og tunga, Lunes ba ato, nya Martes kutob. Las 12 ra. So ay man na oy, wala na. Kaluoy. Ana pa man ron day, kanang uyab pa man taron oh. Kuan bro. Wag lang kabil. Man na oy, kaadlaw ra tog tunga. Wa na, nagsabot ta biata. Nabuhan ng imomon, oy. Unsa man ka? Unsa nga klase nga lab na? Labag? Sam sa nang pagkauyaba eh. Labot pa man ron day oh. Labot day mag-uyab usag tungo no. Di din na pwede marinyo. Lain na gud anak, Flor. Sara ka adlaw inyong panag-uyab. Sam daw. Usag tunga. May nalang gani gipakapinan akong tunga. Subyo ko oy, basta karon di na may trato. Ana? Day Flor. Sabot ta usabi. Sabot-sabot patago. Kamuloy pagsabot diha. Day. Final answer? Mga na, day? Di na ginawa ni mo, ha? Way binuang. Uy, nadagan. Aroy? Ano, uy? Hoy! Ikaw niya ka. Ice cream po na! Wait lang.
sultan nila. Ugma, lakaw ko. Nya, asam ka? Hadto ko sa palagi mo. Murag na ati ko makuha. Tay, Magbuhat! Ini mas tantay niya ba? Doon siya klaro ka na siya puyo dito. Nakumplito naman to. Kung na nagato'y bumbong, doon na nagato'y sahog, doon na nagato'y ato. Kung sa ba may iya? Limuot lagi ko no kaayo. Samot na inig kagabi eh. Ya, sa na ako ko'y hangin. Ang gusto tingin niya, kabutarag, aircon. Inuod man sa good na init kay dito, bisan ako. Initan jud ko eh. Init ba? Ablihan yung mga bintana. Unsa? Problema ba na? Tatay dalawan kayo basig madlok siya kay basig dunay ungo. Ungo. Ungo? Idog ng ungo. Unsa? Sabo eh. Tunggan gani ka na. Palit lang niya tag electric pan. Samot. Electric pan? Asam ni mo itoslok? Sa imong ilok? Palit sa ta refrigerator ah. Samot. Asa man dirisan. Uy, nakasabot mong gabaon sa gustuhan.